panaghiusa ug pagrespeto ay ang gipakita sa matag relihiyon sa kasaulugan sa Interfaith and Cultural Night. Ang maong kalihukan kabahin sa selebrasyon sa 25th araw ng Panabo nga adunay temang panaghiusa nga nagmalang puson binhi sa kaugmaon. Kini usa ka pahinumdom sa matag panagbuwan nga nagkalain-lain man ang relihiyon ug pagtuo apan gipatigbabaw gihapon ang panaghiusa sa usa ka komunidad. Gipangunahan kini sa Panabo City Cultural Communities Affairs Office kauban ang pakigtambayayong sa 25th Araw Committee. Gitambungan ng kalihukan ni Executive Secretary for Joanne Relampagos, isip representante ni City Mayor Jose E. Relampagos nga mihatag og mensahe sa katawhan nga matod pa kaniya ang aktibidades usa ka selebrasyon sa paghiusa bisan nagkadaiya man ang atong pagtuo, tradisyon ug kultura. Tonight is a celebration of unity in diversity of a moment where people from different faiths, traditions, and cultures come together in respect, understanding, and friendship. Ang programa gilangkuban sa nagkadaiyang relihiyon, kauban ang ilang mga pastor o leader sa matag simbahan, sama sa Seventh-day Adventist Central Church, United Church of Christ in the Philippines, Panabo Christian Community Church, Santo Niño Parish, IP Youth or Representative, o uban pa. Ang uban sa kamera, si Louie Panagsagan, kini si Yanessa Bugasbas, gikan sa City Information Office, alang sa Frontline News Panabo. Importante, inform.